Unsay kinahanglan akong buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa kakugi ug panaghiusa sa tanang miyembro, daghang bunga sa ebanghelyo ang natawo sa tibuok kalibutan. Sa akong hunahuna, ang atong amahan naghatag kanatog maayong mga resulta tungod nagtinabangay kita ug nagpraktis sa gugma nga makapahimuot kaniya. Sa dihang nangutana ang usa ka tawo, unsay kinahanglan nakong buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag pinaagi sa sambingay sa maayong Samarianhon. Sa dihang ang usa ka pari og levita nakakitag tawo nga himalatyon diha sa dalan human gitulisan, milabay lamang sila. Apan, may usa ka Samarianhon nga nagpanaw nakakita kaniya, naluoy siya ug giatiman niya. Kinsa man niining tulo ang makadawat sa kinabuhing dayon. Kini mao ang Samarianhon nga nagpakitag kaluoy. Importante ang pagkaluoy kaniya. Ang pari ug ang levita nga milabay mao kadtong matinumanong nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kung atong tan-awon pag-ayo ang mga sugo, adunay gugma sulod niini. Apan, sila nagtuman lamang sa mga sugo sa tapaw nga level nga walay gugma. Mao nga ang Dios nag-ingon nga ang pagtuo ug paglaom gikinahanglan, apan ang labing dako mao ang gugma. Ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Tungod kay ang Dios Amahan naluoy man kanato, mianhi siya dinhi sa kalibutan. Kita ang mga kalag nga gitakdang moadto sa imperno tungod sa mga sala nga atong nahimo dito sa langit. Busa, ang immortal nga Dios mismo naluoy kanato, mianhi sa unod o gilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga sala nga angay sa kamatayon. Kinahanglan usab nga maluoy kita sa atong mga igsuon. Kung wala ka maluoy sa atong mga miyembro, dili sila ganahan nimo. Kung wala kay gugma, lisod ang pagsangyaw. Kung naluoy ka sa kamatinon nga mga kalag, atimanon nimo sila. Kung dili ka maluoy kanila, ikaw musulti og walay pagtagad nga mga pulong masakitan man sila o dili sa maong mga pulong. Apan, kung naluoy ka kanila, dili ka musulti og walay pagtagad nga mga pulong tungod sa kahadlok nga masakitan sila, kini ang gugma. Ang amahan miingon, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Ang gugma nga gihatag kanato sa atong amahan, mao ang gugma nga nagluwas kanato, pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon. Makaluwas lang kamo sa mga kalag kung inyong silang gimahal o gigugmaon sila sama sa inyong kaugalingon, sama sa gibuhat ni amahan. Ang akong gipangayo kaninyo, mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad. Ang akong gipaabot mao ang inyong pagkahibalo kanako nga inyong Dios, dili ang inyong paghalad og mga halad nga sunugon. Kung nakaila ka sa Dios, ang gugma mao ang imong nakatunan gikan sa Dios nga gugma. Kini nahisulat, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma nga labaw pa sa ipasunog ang akong lawas, mao ang gugma nga magtabang sa mga tawo, nga makadawat sa panalangin sa kinabuhing dayon ug modala kanila ngadto sa langit. Kini nga gugma mapailubon, dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan ug molahutay gayod. Karong panahona, daghan na ang mga katalagman ug ang katawhan nagkinabuhi sa lain-laing kalisdanan. Bisan pa nga ang tanan nangandoy sa langit, diin adunay kinabuhing dayon ug kalipay lamang, walay kasubo o kasakit. Dili sila makaadto didto tungod kay wala sila nahibalo sa kamatuoran nga modala ngadto sa langit. Busa, makasinhati sila og kagutom sa mensahe gikan sa Dios ug sa pagdawat sa gugma. Uban sa kasing-kasing nga puno sa kaluoy, kinahanglang makugihon natong isangyaw ang pagsaylo nga naglangkob sa panalangin sa kinabuhing dayon. Kinahanglang dili lamang nato isangyaw ang pulong sa Dios, kundili atimanon usab sila uban ang gugma hangtod nga motubo sila sa pagtuo sa pagsunod sa pulong sa Dios.
Aron makasukol sa mga laraw sa yawa, kinahanglan nga kanunay natong isulob ang kaymanan sa Dios ug tabangan usab ang atong mga miyembro sa pagsulob sa kaymanan sa Dios. Sa pagbuhat niini kinahanglan kitang magmatinud-anon sa pulong sa Dios. Dili ba ang gugma mao ang tinguha sa pagluwas bisan usa pa ka kalag, pinaagi sa pagpakaon kanila og espirituhanong pagkaon? Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Kung sa ulugon nimo ang pagsaylo, maangkon nimo ang kinabuhing dayon. Tungod kay ang pagsaylo kay gugma og ang Dios, nga mao ang kahoy nga naghatag og kinabuhi. Sama nga ang Dios nagiya kanato uban sa kaluoy ug gugma. Maghigugmaay kita ug maghimo sa tanang paningkamot sa pagluwas sa mga kalag. Ipakaylap nato ang pagsaylo nga mao ang panalangin sa kinabuhing dayon ug magpakitag kaluoy. Kung naluoy ka o gihigugma ang matag kalag nga adunay mainiton nga kasing-kasing sa gugma, sama sa maayong Samarianhon, sila matandog ug abunda nga bunga sa ebanghelyo ang matawo. Atong kumplituhon ang ebanghelyo sa langit uban sa gugma ug panaghiusa, pinaagi sa pagpasalamat kay Amahan nga miluwas kanato ug naghimo kanatong mga magbubuhat sa ebanghelyo. Nang hinaot ko nga pinaagi sa pagtuo nga ang Dios motuman sa iyang pulong ug magbuhat niini, makadawat ka og daghang mga panalangin, daghang mga ganti ug nagsidlak nga korona kung moadto ka sa langit.